So ka. Maayon adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista ang makahatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Jessa. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, payog pagtugtog sa awit ni Daguhan. Jesus. RMN Drama presents Handumanan So ka awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang dumadatampo nagdasingan nga Jessa. Recorded by X Thunder Gaming. Pero, Mike, doon na ako'y anak. Jessa, andam ko mo dawat sa mong kagahapon. Hatagin ko higayon, o isaan ako nimo nga di ka gid magmahal. Mike, Aw kung andam gyud siyang mudawat nimo. Okay ra ko. Ingon man sad kunak. Basta kay paatubanga lang gid siya namo ha. Papananghira siya og tarong namo aron makita namong seryoso gid siya nimo. Ma. Salamat ninyo, ma. Pa. Okay ra ka din sa tong gipuyan? Oh, babe, uy. Kamaayo na ani, ah. Babe, salamat ha. Nga imo kong isugot. Ay kabala ka. Uhon kon makatigom na ko. Pakas lang giti ka. Thank you, babe. Mike. Mabdos ka day? Yes! Sa ato ba? Maamahan na day ko. Oh, Mike. Oh yes! Thank you Lord! Ma, gutom na kayo ko. Asa naman ni si Mike, uy. Huwag gini siya maguna-una sa oras. Ma, di pa ta mangaon. Gutom na kayo ko. Tulad na silang lola ni mo na. Dali. Mag-alas 9 naman di ay. Unya karon pa nakapanihapon ang mga bata. Naunsa man in taon mo oy Jessa? Si Mike, manggod ma. Wa pa gyud mauli hangtod karon. Ambot na ng tawhan na, uy. Nagkatugkay, nagkawa may ayo. Maayo lang day pagsugod. Kay nayo. Dako naman gani ng anak ninyo pero hangtod karon wa pa gihapoy kasal nga nahitabo ninyo. Suma sa iyang gisaad. Ma, si Mike na ron. Karon pa ka na uli nga hayag na. Ay, gawin mo ka. Ba't kayong niya, ka na sa kayo ko? Naunsa naman in taon ka, uy, Mike.
Basta na ba nahitabo ni mo? Samtang ikaw nagsigigla og maayo, imong mga anak din gabi naghilaks ka gutom. Hilom lagit! Kisag pa ako ni Hindi mo, ka mo hilom. Sobra ba na akong buhaton? Mike. Recorded by X Thunder Gaming. Kawa pa gud ayo ng tawhana. Biyain na, uy. Mahal magud ako siya, day. O sa pa, basin makaamgura siya nga sayop niyang gibuhat. O nang higayon pa mo sa tiliyang nabuhat na ako nga, nadapatan ko niya. Sa unsa man? Maghuwat ka nga mausba na pod, ha? Dili ngon anak si Mike. Dili na mo iya kong pag-ila niya. What if ingon ana na ginandaan ang iyang batasan? Unya, karon lang na ni gawas kay syempre komportable naman kaayo si nimo. Na nagud mo nagpuyo sa usa ka bay. Day, Ayaw kumpiyansa ha. Mauna ra ba na nahitabo kasagaran ron? day. Naunsa man ni si Mike, we. Nagkadugay nagkawalam gini siya pakinakog sa mga bata. Ay, unsa may angay na kong buhaton na niyo, eh. Manrabaho na lang ka usa. Sa mga narbaho? Nga no? Di ba ko na igo nga kung i-intrigo ninyo? Dinis bay? Nga manarbaho mo ka? Kaigo ramang gid unta. Kung dili lang nimo apilan si mong bisyo. Suma bitaw. Kapila na mahitabo nga maghilak ang mga bata kay way kaon. Tungod kay dili ka magbilin. Kung magdamang gani ka, dugay sa kay ka moabot kay mas giuna nimo imong inom kay namo kay imong pamilya. Dili! Puyo ra ka dinis bay. Di ka manarbaho. Ako ra! Pero Di Mike, lagi! Subago di ka ron. Di ka kasabuta. Mike, Biya na day, mintras makabiya pa ka. Maayo ra gid nga wa gid mo makasaldayon. pero day, Day, gamita imong utok ha. Naamoy mga anak. Ayaw gipasuwabi ng gugma nimo kay mora nay kamatya nimo ug sa imong mga anak simbako lang. day. Milagro kayo ay kinapunduras bayan sa iyong natoka. Oh, cellphone pa rin niya? Asa mo kanya gibutang? Naara di ay. Oh, kinsa may nag-text na 2:00 naman sa kaadlawan. Number naman ni. Ayaw cute kong tago-tago eh. Kung dili ka gustong gubton ako imong pagpuyo. Human ko nimo pahimusli. Unya karon nga mabdos nako. Dili na ka magparamdam nako. Ay, Ginoo ko. Sino to? Buwam siguro ka? Kinsa ni nag-text nimo? Tubag ako kinsa ni? Paghilo ma. Di ka tuog na ron. Doon na kay babae ha? Buisit ka! Hayop ka! Hayop ka! Ano lagi? Makamata na itong mga silinggan. Ano? Mawa kasi mo gibuhat? Ang iras ka pakawawan o tuos ka baga si mong naw! Hayop ka! Di sa puyo lagi. Puyo ba? Imo yung kong palaguton, ha? Ha? Mo yung gusto mo, di ba? Ha? Mike! Ayaw! Sige! Saligan! Yes, kita! Abang! Mamatay ang party!
Pasalamat na lang kang naluwas pa ka. Dili mo ko ka maminaw na ako, God. Mauding lain nag-utok si Mike, kaya mo gamit man dito. Unya, wala kay kalibutan. Ha, maayo ra sang napriso to, eh. Maluoy lang ko sa among anak. Ang angay ni mong buhato, no, Jessa? Focus ka sa mga butang nga maghatag og maayong ugma para sa imong mga anak. Kung gusto kag lalaki nga tarong gyud, iampo ta na. Tay, Kung nag-iisa at nanonood ng karamay. nagkabuhag yun mi ni Mike. Ug tungod atong hitabua, napriso siya. Kaya na nakasumbong nga mogamit sa day siya ginadili nga droga. Maod ay nga layo na kaayo siya sa Mike nga akong nailhan pag-una. Pero bisan pa man kung matarong na siya, kung mahitabo man gani nga mag-usab na gid siya, dili na ko mobalik pa. Dili na nako irisko pagbalik akong kinabuhi, ingon man ang mga kinabuhi sa akong mga anak. Karon, ako na lang gisalig sa Ginoo ang tanan. Dinhi na lang ko to. Dagang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Ato sa Camel Soy Sauce. Mo ko na mga higalang kaagi ni Jessa nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga nagalahan. Jesus. Ang mong kaagi, kibatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusta mga higala, mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakap. Yudwes lang nining kalumanon, handumanan sa usakap with Carol, Orimin Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Waka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagtanggap.